kitang tanan wala gid tay ato dinhi sa kalibutan. Nya kay wa man tay ato, gihatagan ta sa Ginoo nga mao'y tag-iya sa tanan. Kaning tanan nga atong naangkon iya ginis Ginoo. Tuo mo dili? Nga karon unsa may gustos Ginoo nga mahitabo, ayaw kalimot, dili ta malimot nga wa gid tay ato. Kining tanan hinatag sa Ginoo, siya'y tag-iya. Nya ang Ginoo mangayo gid na siya bahin. Gusto siya nga mohatag taniyag bahin. Gilingi ay mong tupad ing nanibahin na kas Ginoo. Mangutan aba anong gatarugso na inyo mga naong di man mo mulingi. Wasan mo kay bao unsaon pagbahin ngadto sa Ginoo. Mangayo siya bahin sa iyang hinatag. Nya unsa may iyang unang himuon, magpadala siya mga tao aron mangayog bahin. So kanang mga tao nga muduol nato nya mangayog bugas, mangayog kwarta, sinugo na nas Ginoo, nangayog bahin. Nya unsa man muhatag mo sa kanang mangayo? Ha? Muhatag dili? Pananglitan ron ang imong silingan mangayo sa imong bana. Muhatag ka? Kay di masad na imo ang bana. Masuko ka o muhatag? Maingon jud ka nga. Mubahin lang sad ko. Ako lagi ipasabot ang tanan lagi nga naa nato dili na ato iya nas Ginoo, kinahanglan ta mubahin. Wa masa ko moingon ang imong bana mga bit, mubahin sa iyang panahon, mubahin sa iyang pag-alagad. Pero masipyat mabahinan sad ang silingan. Unya kon ang imong asawa pangayoon sa pari nga mubahin sad, imong itugot. Bana ka, imong asawa ba mo makigbahin sang pari, mo tugot mo. Narana ninyo. Nakaron kay mangayo magbahin ang Ginoo, ang mahitabo kung dili ta mobahin iyatang patyon. Grabe gid ang Ginoo, no? Naingon siya diri mo adto siya og pamatyo niya kadtong mga saop na dili makahatag og bahin. No, nailisod nya musta man karon patyonon o hataganan o reward. Kaya ang kadto sang kusog mubahin tagaan sad niya og reward, tagaan niya mas daghan pa. Pero kadtong di mubahin patyon matud pa ni Kristo, bisan ang jutay nga naa nila kuhaon pa. Mao nay atong bantayan. So kaning tanan nga nibahin sa ilang kwarta dinhi, nipalit og slots, kana daghan pag ginagmoabot nga grasya. Pero kanang magsigilag paminaw nya di gyud mo palit og slot na patyono na. Sige, lingay mong tupad. Nibahin na kag slot. Nibahin na. Mao na ang kalibutan karon, dako gyud kaayo og problema. Nganong dako magproblema? Ang gitudlo sa kalibutan mao ang pagpangangkon, ang pagpangangkon nga kitay tag-iyas tanan. Di gyud paradigm sa kalibutan ang pagbahin. Ang ato yung gitudlo o boy gitudlo sa kalibutan, muginansya gyud ko, muginansya gyud ko, di gyud ko gusto anang alkansi ko. Mao na ug naay mangayo, bisag Ginoo pay mangayo, di gid ta mobahin. Pila ninyo dinhi nga mugahin yung oras, bisag usa lang ka oras kada adlaw aron magampo o magbasag Bible ta sa kamot. Nay usa
duha, tulo. O, tulo ra kabuok. Pila ninyo dinhi ang magsigig yung tanaw anang TV o cellphone ta sa kamot? Awa? Kuang ko ninyo. Magsige bag tanaw anang TV o cellphone, pila ka buok ta sa kamot? Sure? Buutan na ko ninyo. Digin mo tanaw anang TV o cellphone? Ha? Istoryahe. Ang samday niyong buhaton, di san mo magampo, nya dili san mo mutanaw sa TV cellphone, ang samay niyo day buhaton. Matug. Pustahan na ipaganita, naamagin na rin sa inyong mga bag, inyong cellphone. Nawaron, igumas misa, isigla nagkinuotay, text dayon. Hay naman ka, diapas misa, taas kay gwali ni pare. Maliit ko gamay kay ang pare taas kay gwali. Sande pare, ay, kanay kong pares prestere, padersiano, sige yaw-yaw, taas kayo. Wa lami ang gusto yun kalibutan. Pila ka buok ninyo dinhi ang dili gyud mangandoy o kwarta ta sa kamot. Ito'y usaduha. Istoryahe. Congratulations. Kamong tanan ngandoy kwarta. Maunay gitudlo sa kalibutan. Og mausanay sagad natong itudlo ngadtos kabatan-onan. Kanabitang unahon gyud tudlo ang mga batan-on eskwela gyud mo. Kay mauni ang inyong kaugmaon. Eskwela gyud. Pero minus kayo ang gaingon nga simba gyud, rosaryo gyud. Minus kayo na. Eskwela gyud, eskwela. Nya diha gyud mo maningkamot og eskwela anang mga nindot nga eskwelahan aron dali ra mo makatrabaho, dagko pa gyud mo mga posisyon. Paningkamot gyud, paningkamot gyud eskwela, wa gyud paningkamot gyud og simba, paningkamot gyud og tabang anang mga kabos, paningkamot gyud og alagad anang ato mga silingan nga kabos. Way nagtudlo kayo ana, no? Wa. Paningkamot gyud pag higugma anang mga kaaway, ayaw gyud pagsigi anang dumot-dumot og sukmagon ka, pakulata lang kay sugo nas Ginoo. Nay nagtudlo ana. Ha? Wa no. In short, wa jud ka mubahin sa Ginoo. Wa man gani gatudlo og ingon nga ang kanang mga way balay pasudlo natos atong balay. Kamo ha, mga anak, mulakaw ko karon, naaga ni diha maglakaw-lakaw nga way balay, nya manuktok, pasudla gidayon. Nay gatudlo ana. Ang inyo gani itudlo, panirado gyud, panirado. Nya ayaw pataka-takag istorya ha. Og naay mo istorya-istorya di ayaw pataka-taka kay basig mailad ta. Mao na itong gitudlo muna si San Bonifacio gatudlo siya sa unsay gustos Ginoo ug iya kining gipamatud-an pinaagi sa dili pagsukol sa niatake niya. Iyang gihatag iyang kaugalingon ug mo nang namatay siya. Si Pedro Calungsod nagtudlo sa dani, si San Lorenzo Ruiz nagtudlo sa mo nang giatake sila, wa gyud masuko, wa managang, hatag lang mo na ipagbahin. Di man sad ni ako ihatag na ko nimo akong kinabuhi. Matod pa gani ni Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo dinis Pilipinas, kung tagaan pagyud ko sa Ginoo og 1,000 ka kinabuhi, ihatag yapon anako ninyo. Kita daw kitag kinabuhi. Unsay tubag nato sa Salmo? Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang kasagaran nato dili mahadlokon sa Ginoo, kung dili hadlok mamatay.
Mao ginay kasagaran nato. Ang taong mahadlokon sa Ginoo mga igsoon dili mahadlok mamatay. Ngano man kay ang tao nga mahadlokon sa Ginoo taong matarong matud pa sa atong salmo. Nya kinsa maning taong matarong sama sa gihulagway sa unang pagbasa si Tobit. Si Tobit ba nang kita siyag pagkaon nga lami kay siyang lamisa, iya dayong gihuna-huna ang akong isig katao nga way gikaon. Mao tong iyang gisogo ang iyang anak si Tobias nga pangita dito pobre kaayo nga wala pay kaon dad-a dinhi. Tanawa ha, dad-a dinhi kay makigdungan kog kaon. Di ko mosugod og kaon kung dili ka magdag tao dinhi nga kanang galisod gyud kaayo. Ako kasuway ani. Kamo nakasuway na mo kana inig birthday ninyo, mangita din mo anang mga way gikaon diha. Wa no. Hab-hab lang mo dito, kamo-kamo ra gyud kaon gyud maayo. Hangto na lang nung diabetes na lang. Pariha ta. Ako ginagmay makahuna-huna magpista ta dinhi. Mo nang moingon dayon ko manghatag tag 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga igsuon nga wa gitawi gikaon or galisod gyud pagkaon kay ako hunahuna magpista ta dinhi aligre kay ta pero natay daghang igsuon dinhi sa parokya nga wa gyud in town nakigbugno pas kinabuhi kanus ang makakaon. Ginagmay ra sad ng paningkamot. Unya dayon niingon si Tobias tuwa may atong igsuon dito or kadugo ba nga gipatay gilabay ras merkado. Nya kining ilang balaod sa una kun muatiman gani kaning ingon anang gibuno ikaw sad nganlan og hugaw. Muna si Tobit kay iya maning batasan nga iya nang ipanglubong na mga gibuno aron iyang atimanon nga malubong og tarong giakyos ni siya nga masinupakon sa ilang balaod. Munang matud pa ni Tobias, ikaw ba imo na sa nang gilubong ang minatay wa pa jud ka mutagam. Kasi itong isulti niya ang iyang mga silingan, wa pa jud ka mutagam nga hapit na karon patyon gipangita na ka aron patyo. Pero wa gyud mahadlok si Tobit nga patyon ang iyang gitabang o gitabangan ang nanginahanglan. Unsa man ni siya? Mao ni ang tinuod nga pagbahin ngadto sa Ginoo. Kay ang Ginoo matarong man, ang ato sang katarong ibahin nato sa uban. Ipaambit ba ngadto sa uban. Mao na ang mga sugo ni Kristo. Sige gyud ingon higugmaa ang imong kaaway. Ilingi ay mong tupad. Ina kun awayon ka mahigugma pa ka. Ana. Kanang wa mulingi nangaway na na. Nyaon sa may mahitabo kun ato ning sundon kun kitang tanan muhigugmas atong kaaway unsay mahitabo? Wa nay mag-away. Nyaon sa may sunod kalinaw, kahusay o kauswagan. Pero nganong di man kita mo sunod ani? Ang iya daing sangkuan mauman ang kalinaw, kahusay, ato man ang pangandoy. Nganong di man ta mo sunod? Tungod kay naliwat ta ning mga saop lagi na gusto gyud nga ako ra gyud malipay. Ako gyud unang makapahimos dili ang akong isig katao. O kining atong kahakog, kining atong kadawo, kining atong pagka mapagarbuhon mao ni hinungdan karong gailaid ta sa tumang kalisod. Nga daghang kay mo text nako pader portigyong lisura namo, portigyong lisura. Ako hunahuna kani daw gid ni klaro kayo. Kana dayang manganhi dinhi magsigingon pader tang bugas. Sige na malamog balik. May tang mo balik mo dinhi mo palit mo usla. Sige na malamog balik kay mga lisod kay pader. Lisod jud kayo. Kani klaro kay ni daw ni.
Kamo, naglisod mo ron o hayahay? Ha? Galisod? Daw ka? Daw, klaro kayo. Mao gina akong automatic dayon nga judgment basta ang tao nagkalisod daw gina. Kay wa jud ko wa ko'y nakitang tao nga manggihatagon kayo sa maning batasan ni Tobit nga manggihatagon kayo nga nagkalisod. Pangita mo. Na magani uban nipili gyud sa tumang kalisod sama ni Mother Teresa of Calcutta. Nagdalang og $2 kuno. Unya nisugod og alagad sa mga kabos nga naghigda sa daplisdan. Wa siya'y income, wa tanan, katurang $2. Naghuwat lang siya na ipagkaon mo suod niya hangtod namatay si Mother Teresa, mga hapit mo 50 katuig niyang atiman ani mga tawhana, wa gyud makabsig pagkaon gani hangtod karon ang iyang mga madre mao gyapon ay gisunod, wa gyapon kabsig pagkaon. Di jud magkalisod lagi. St. Francis of Assisi, sige gyud nibiya gyud sa iyang kadato, wa gyud makabsis pagkaon. Kay manggihatagon man magkalisod na gani tatiman igini daw ka wa ka manghatag maughan gyud ka abisa ka nang naong ani mga daw tanawa kanang ligid mo hatag og smile awa di ba mag-uga ang naong mas stress gay ko na be di man gina kayo dakog presyo katapusang lingi sa imong tupad, pahiyumi ko na tagay ko smile. Ang tupad ni mo ba? Pahiyumi lang ba? Napag-iuban, di yun mo pahiyom. Gaan na lang. Sigpalingi da, sigpalingi. Hurot kinang imong tanang nindot diha. Hasta imong pagbati, hurot na. Kay ang teknik di ay, kay ang Ginoo may tag-iyas tanan, nagitawag niyag parasan, kita mga saop. Kung mo alagad tas parasan og sa tag-iyas parasan tagaan ta niya og mas daghan pang paras or grasya kay siya may tag-iya wa may limit mao bitan na dinis ato ako kana akong igsuon Mio hasta na Sister Nara pulos man gid may galisod og kaon sa una mga 1960s ngari padong sa 1980s hapit yun di kakaon purtig yung lisura kanas Mio akong manghod ako kanas Pedro kanang naparalyze man aron akong maguwang naagid may panahon sa pagtabang sa mga silingan labi na gid ako nga ako yun mag-organize ta second year college pa lang ko mag-organize ta para makatabang ta sa atong silingan pobre man ta hala magtampo-tampo lang tag piso ang buwan nya ang atong matigom nga kwarta itabang nato na ami uyuan nga nasakit wa gyud nitabang galuwa na yung tawag dugo na ami natigom nga 700 kapin nga kwarta sa among tampo-tampo atong piso-piso ang buwan mo'y among gigamit aron mapada siya nga risa ng TV Pavilion man ting ito Vicente Soto ba to kay nakuan man siya na siya na kanabang TV ba natambalan yun nabuhi gito nakaabot pa man ganito nga napari ko paambitan pa gito na ako og kulikta ako pag yung nakamisa pagkamatay niya pero dugay pa kayo namatay sa may natabang na mo ato katong among 700 kapin nga perti na mong tigom-tigom 25 tabos ang simana among itampo-tampo niya sa may nahitabo katong batasanan ako nagpadayon hangtod karon nagkaliso di ay oy tubag mo nagitagaan ta mo higayon aron mo makaambit aning styla mo ning atong slat-slat sige lang yun magpalit og slat di gina mo bati inyong kinabuhi mag-anam ginagkanindot pero limiti sige yung tigom sige tigom ako gimong ingnon mag-anam ginagkabati ang inyong relasyon ang inyong kinabuhi kadaghan ako kaila nga porting dawa karon
Bisa nalas pagpahiyom sa ilang igsuon o sa ila ganing silingan nga igagaw rasad nila, galisod na. Kusmod lang mga naon. Hasta gani pagtambong sa haya o mamatay ng usa nila, galisod na. Nga naman, portig yung inawayay, away to the max. Na apay mga anak, dato kayo, dato na kayo sila. Mga anak, hapit na lang mo patay sa ginikanan. Tungod anang lalis anang katigayunan, magsigig ingon na unfair ni, wa ko ni mo tagay, unfair ni. Porti na yung mga dato Nagoy mo tawag na ko usahay, Padre, tabangi mi bi nga mahusay mi, porti na manggubuta ni among pamilya nako. Ka mga dato ninyo, nagkagubot mo. Tanawa na mga pobre nga nagsigig sunod sa Ginoo nya manggihatagon, bisag ginamos mo smile ra gina, bisag hipon ang ibahog sa kanon, pink na intawon kayo ang pagkaon, pero magsaw ra gina, hilom ra gina, wa ginay away, no? Ayan sa gusto ninyo katong palasyo imong balay pero wa mo'y tinagdanay, o kaning payag inyong balay pero kanunay naghigugmaay. Asa man ninyo? Haron mapayag, ipalit nagslat ang tanan ninyong kwarta, nga balhin mo dito sa payag. Punoon mo sa Ginoo sa grasya. Sige, manindog na ta.